Bisag asa kakakitaan ni diri sa Japan, kada kanto naa ni siya nga mga tanom. So ang tawag ani kay Japanese persimmon or kaki. Atong i-reveal minasan na kung unsay lasa ni, i-share na ko sa inyo ha. Atong tirahon. And bring it before I go. Tell them not to cry. They're not Ano minasan no? Atong tirahon. Tamisa eh. Gwapo ni Kabay Liso. Ano ba na Liso? Crunchy kayo. May ay. Kanjut lang dong. Bulay uga po ni mo eh. Kasi lasa na. Ang lasa minasan makaingon ko nga mura siya kapayas nga cultured ba. Sa tawagan na eh. Basta katong kapayas, crunchy kaysa niya. Mas tamis pa siya sa kapayas.